Ang kalingkawasan. Adunay mga tumong sa tong paghisgot nini. Una, makahatag o katinawan nga kasinatian sa Exodo mo'y ato na sinati usab karong panahuna. Ikaduha, masusi ang kagalingon sa mga butang nga nakapugong sa kalingkawasan gikan sa kahimtang nga personal, katilingbanon o kalibutanon. Og ang ikatulo, mapakita sa mga leader ang mahinudanong papel sa pagpangulo diha sa katilingban alang sa pagkabot sa kalingkawasan. Nining uluhana atong paghisgutan ang mga Israelita didto sa Ehipto. Ikaduha, ang kasinatian sa Pasko sa kalingkawasan. Ikatulo, ang Diyos nga maluluwas og ang ikaapat si Moses. Unahan nato paghisgot ang mga Israelita didto sa Ehipto. Sa panahon ni Patriarka Jacob, miabot og dako og gutom sa tibok Kanaan og tungod nini daghan ang mga tawo nga milangyaw sa Ehipto aron pagpangita og makaon. Ang Ehipto usa ka malambuon kaayo nga nasod niadtong tungura o kini nakadani sa ubang mga tao sa pagpabilin didto. Sa milabay ang mga katuigan, napulihan ang hari sa Ehipto og misaka ang usa ka hari kansang panglantaw wala makalangkob sa ubang katawhan gawa sa mataga Ehipto. Ang tibok yuta sa Kanaan nahulog ubos sa pagkontrol sa hari sa Ehipto. Ang dili taga Ehipto nahimong ulipon nagasalig sulod sa sistema sa gingharian. Kining maong sistema sa hari sa Ehipto gibasi sa usa ka kasabutan nga gitawag tributary system. Kuhaon sa hari ang porsyento sa produkto sa yuta gikan sa mga mag-uuma o hatagan niya sila og security, mga kasundaluhan og kalinaw, walay mosupak sa sistema sulod sa tibok teritoryo. Ang mga tao usab motampo alang sa mga plano sa hari pinaagi sa material o sa pagtrabaho. Sumpay nini mao ang desisyon sa hari sa pagpatay sa mga anak nga lalaki sa mga ulipon. Nga sato pa ang pagputol bisag unsang posibilidad sa katawhan sa paglambo o pagkabot og autonomiya. Taliwala ni adto mga ulipon anaa ang ubang mga Israelita o kinisla nakahinumdum sa pagsampit sa ngalan sa Dios sa ilang mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Ang kasinatian sa Pasko sa kalingkawasan. Ang Exodo nahimong batakang kasinatian sa tibok kasaysayan sa Israel. Ikaduha, atong hisgutan ang kasinatian sa Pasko sa kalingkawasan. Ang Exodo nahimong batakang kasinatian sa tibok kasaysayan sa Israel. Paradigm kini sa tanang mga higayon nga ang Dios nagluwat sa iyang katawhan. Kini tungod kay ang Dios maoy nag-una sa pagduol sa iyang katawhan. Nakita og nadungog sa Dios ang kahimtang sa katawhan nga nagpakitabang kaniya. Ang Dios maoy nakahinumdum sa iyang kasabutan sa mga katigulangan sa Israel. Ang Dios wala mo pili og usa ka gamhanan og bantugang nasod sama sa Ehipto alang sa pagpakita sa iyang kagalingon, kundi gipili niya ang mga biktima sa kasaysayan, ang mga ulipon ug ang mga dinaog-daog. Ang Dios buot kanunay pagbalik sa kahusay sa dihang adunay kagubot, gumikan sa mga plano sa tao, ang hari sa Ehipto. Ang dagat may simbolo sa kagubot sa sistema sa Ehipto. Gibuhat sa Dios og agianan tunga-tunga sa dagat alang sa iyang katawhan og naluwas sila. Apan mga Ehiptohanon nalumos sa ilang kaugalingong kagubot. Ang ikatulo, ang Dios nga maluluwas. Gumikan silang nasinati sa Ehipto, nakaamgo ang katawhan sa Israel nga si Yahweh usa ka Dios nga maluluwas. Usa ka Dios kansang kabubuton mao ang kinabuhi og kalingkawasan siyang katawhan. Giisip sa mga taga-Ehipto nga ang ilang hari nga anak sa Dios o gisimba nila siya nga murag Dios. Busa ang Exodo kun pagawas sama sa kagubat taliwala sa mga Dios. Ang hari sa Ehipto og si Yahweh. Ang mga dangan maoy mga timaan sa pagkapukan sa kagamahanan sa Ehipto. Yahweh mao ang buhi og matuon na Dios nga nakabuntog sa hari sa Ehipto. Ang ikaapat si Moses. Makaluganon kayo ang ngalang Moses nga nagkalugan giluwas gikan sa tubig. Kay maoy pamaagi nga gipili sa Dios sa pagluwas sa iyang katawhan gikan sa Ehipto ang pagtabok sa dagat. Si Moses nahimong pangulo sa katawhan sa Israel sulod sa usa ka malisod kaayong panahon. Dili lamang sa magapo sa Ehipto na ulipon ang mga Israelita, kung dili usab sa ilang kahadlok o pagkawalay paglaom
nga makakabot pa silang kaluwasan. Samtang nag-atubang si Moses sa hari sa Ehipto aron iyang palakon ang mga Israelita, nag-atubang usab siya sa iyang kaugalingong katawhan aron mobalik ang kalig-on silang pagtuo kang Yahweh sa panahon sa mga patriarka. Bisan dili siya maayong mosulti og nahadlok sa iyang misyon, mayo kaayo nga pangulo si Moses, kay klaro ang iyang panglantaw, ang kalingkawasan sa katawhan sa Dios.